DXDC News Break. Mayong adlaw mga kasama niyang balitang tatak RMN karong orasa. 500 ka candidates sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections 2023 misalmot sa signing of covenant dinhi sa Davao City. Atong sayron ang kompletong detalye sa report ni Juman Joel Vigay. DXDC Radyoman Report. Gatusan ka mga kandidato sa barangay ug Sangguniang Kabataan election karong Oktubre 30, 2023 ang misalmo sa gipahigayon nga candidate forum covenant signing, unity walk ug interfaith rally nga gipahigayon sa People's Park ning syudad ganinang alas 6 sa buntag. Sa tan-aw ni Davao City Comelec 1st District Election Assistant Wilfred Morado, ana sa 500 hangtod sa 600 ka kandidato sa BSKE 2023 o karaganan kanila gikan sa downtown area ang milagda og kasabutan ug misaan alang sa limpyo malinawon og malampus nga piniliay sa BSKE 2023 sa sunod bulan. Giingon ni Morado ang naasoy nga kalihukan giorganisa mismo sa Davao City Police Office uban sa suporta sa lain pang mga buhatan. Sa hamubong nga mensahe ni Morado, gipahinumduman ni ini ang mga kandidato sa pagsunod sa tanang kalagdaan ug palisiya sa Comelec sama sa paglikay sa premature campaigning sangit ang opisyal nga kampanya magsugod sa Oktubre 19, 2023 hangtod sa Oktubre 29, 2023 kun napulo ka adlaw. Samtang pasidanan sa ni DCPO City Director Police Colonel Alberto Lopas ang mga kandidato sa dili pagdala og baril gawas sa ilang mga panimalay kay aron dili madakpan og makasuhan sa Comelec gun ban karon. Human ang merma sa kasabutan ang mga kandidato gilang gihimo ang unity walk sulod sa People's Park. Additional gitapos ang programa pinagi sa mga pagampo. Malaumon pa si Morado nga tumanon sa mga kandidato ang ilang mga saad nga patunhayon ang kalinaw malinaon ug malampusong nga piniliay pipla ka semana gikan karon. Isang activity no para mahatag sa mga kandidato ilang commitment no para magpahigayon sa election nga peaceful o hapsay o kanang walay gubot. Inubanan ta karon sa PNP o sa atong official sa Task Force Davao. Si Colonel Lucas sa DCPO o si Colonel Dari Comia sa Task Force Davao. Gikan sa People's Park ning atong syudad, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Joel Vigay, Tatak RMN. Tatak RMN. Mao ka ng balitang tatak RMN karong orasa at ang iyong paminawa mga balita pinaagyo sa atong Facebook fan page DXDC621 RMN Davao ug sa atong ubang social media accounts YouTube, Instagram and Twitter. Maayong adlaw sa tanan. Kini si Radyo Marcans Barbarona, Tatak RMN. DXDC News Break.